Sa ulat ba ang iyong mga mata? Mga tigula na sa inyo na pati-pati mga mo sa bulang kristal! Ano ko no? Manog imalad naman ni Guro, Mr. S mo. Manog liad. Manog ilad! Manog ilad ni! Naligo ko to rin. Huwag tagang naliad. Kung may manog into, may nagapainto. Correct ka ito rin. Wala tao. Oh, so para sa mga bulang kristal, Mr. S. Mr. S ka! Attorney ko rin! Tawag nyo lang ako kay Panot, 30 anyos, sultero sang Giyulngan, Negros Oriental. Oh. Bawat wala man ko sa tinapusan, pangumang ako nubra. Siyempre. May migo ko katawag ko lang kay Pitong. Pitong. Pipito ko dyan. Oh, Pipito, ang iya. Pareho kami surti. Oh. Sa kabuhi. Pagkatapos trabaho namin sa Oo. paminsar kami isang numero nga, tayaan namin sa luto. Oo. Kaya paminsar man kami sa baklo namon, kung makajakpat kami sa luto. Amo ng tirada na. Amo na may handom sa kabuhi. Oo. Miskan mga mamungo. Sige pa tayo na, Mr. S. Ari, kung lubos na natin ang mga panatanan sugurat na sa pamuno ang iya pagsaysay. Tong, may sugid ko bala sa imo. Actually, tong ako na tong may sugit ko si Ay, ako bala si Pitong. Paano sorry gina? Pitong. Kita mas kami ka. God, balis ka. Ako minum kasi. Hindi ako si Pitong. Tong, Oh, may isugid ko bla sa imo. ano na not? Skardo bla. Nagdaog sang 12,000 sa STL. Ba! Matuod? Oh, target mo. Uy, di siya nagkuha sa numero ha? Nagpapakot sa kuno sa isa ka manugpakot dito sa plaza. Ha? Manog bakot? Oo, katanda kuno nga manugpakot mo. Ginhatagan sa kuno sang numero kaga gintayan niya mo to. Sus, nagdaog si dayon tong. Matuod? Oo, Uy, mapapakot man tabi not? sibuo to nga. Dali ka. Oh, Dicos Plaza. Sige mangayo ko sang numero nga aton tayan Basi pa man lang kung amo na ining swerte nga aton ginahulat not. Tong. Kayo ba? Nan. Ba? Amo ning ginsiling sa akong ni Cardo. Arang hala no? Arang. Uy. Oo. Madam Ursula, Palm Reader with third eye. Ehek. Not? Ano nang third eye man? May ikatatlo lang ang mata, pero hindi niya makita. Daw invisible blahaw. Ba? Amo na ang mata nga makakita sang maligno. Uy, Makakita sang hindi naton makita. ay tuod ka not? Oo tong. Ati dali na! Masunod na kita kay Madam Ursula. Ta, dali ka tong. Ba? Maano ka mo? Mapapakot kami, madam. Uy. Pagkakita ko pa lang sa inyo, nakahibalon ako sang inyo toyo. Mangayo ka mo sang numero, agod tayaan sa luto. Meg, napaktay na rin ang ato na tuyo sa iya ba? Ano pakot ka ni? Madam Ursula, napaktan mo matuod ang amon nga tuyo. Abi hatagi man kami sang numero nga amon tayan sa lukto ay basi pa lang. Okay. Pero ano? may kondisyon. Ano nga kondisyon, Madam Ursula? May bayad. Kung magdaog ka mo, hatagan ninyo ako sang katunga, sang inyo daog. Ehek! Okay bala ina sa inyo? Pati ako ya, okay pa. Ay, ako ya, madam, okay gid kuya. Mm. Okay lang kuya. Okay lang sa ako niya nga magtunga ako sang ako nga daog sa imo ya. Maayo, kay nakaibalo ka mo. Abi ninyo, Madam. kung hindi ka mo makatuman sa aton nga deal, Hmm. ang inyo ulo, Ba? mga ulo nyo, Oo. Oh. maliso, Ay. ang likod, Ala.
makadto sa tubang. Iwek. Oh, grabe Kaya ba? tubang, makadto sa likod. Make, ano ni Make man? Ate, okay ah. Sugot ko yung Madam Ursula ah. Pero anay ka bala. Bilang bayad, bilang suhol sa imo sa pagpamakot? Kinyen kada isa sa inyo. Ehek. Ay, Madam, wala kami sang kwarta nga 5 kagatos, madam. gani man. Abi namon gani, bisan pila lang ang ibayad. Hoy! Oh. Milyon ang inyo dagon. Oh. Kapitalan lang ninyo sa lape. Ate, sige pauli lang ang anay kami, madam ah. Ha? Oo, matipon kami anay sa inyong bayad. Ha? Kaso mabalik lang kami diri sa imo, madam. Ate, okay ah. Maulat ko ah. Ana. Madam, ari ang 5 kagatos, madam ho. Kaga, ari man ang akon 5 kagatos, madam ho. Hmm. Bili na sang pato nga akon ginkawat. Ay, istegin baligya, gali. Ay, Ah, Ate, sige. Kinahanglan ko ng akong bulang kristal. bah, Siya ang mahatag sang numero nga aton tayan. o hindi. Haari. Oh, bah, wala. Abracadabra. Hindi. Sis bomba! O hindi. Hala. Magwa ka. Nagasiga. Gwa numero. Porpanot. Porpitong. Hala! Uhin! Hala! Di! Nagsigang bulang kristal tong! Amo matuod! Tawatong! Amo matuod, no? Nakibot kita ko! Kasanag kayo! Hindi! Maghipos ka mo. Kaya mabasa ko pang numero nga nagagwa. Ba? Hoy, panot, hipos ha? Hipos! Oh, hipos na to. 24. Tandaan. O hindi! Ano? 12. 12 ko nunot? 30. Natranta pagid! 17. O hindi, do birthday ko na ha? Dali lagi ko po. Ba? Ito, bigam. Madam Ursula? Yan, katapusan ng numero. 14. Oh! Ara na. Oh. Ah! Anong ka numero ina? Oh. 24, 1, 12, 30, 17, 14. Nakuha na ninyo? Oo, madam! Oo, madam! Nakuha ko. Wala kuya, madam. Anay kabla, madam. Kay malista kuya. Dintong ballpen ko man. O, are. May dala ko din nga listahan niya eh. 24. Kay ninyo ina, sa sulod lang sang isa ka semana, kag sigurado ako, madaog ka mo. Holik! Kasi magdaog din. Numero kayo po, John mo. Mysterious God! Attorney, correct! Daway! Kami nagadapat sa duta ni Migo Pitong sang nagapauli lang ng duwa. Kag nagsugod kami sa pagtaya sa among nga numero. Samtang nagahulat kami sa among nga pagdaog. Oo. Ginalista ko na ang akon nga mga balaklon sa tag-unamon nga biniriya. Ate, ari sa pagpadayon ka pagit. Meg! Big! Mapatindo ko dayon sang balaya. Dason, Oo. baklan ko si tatay sang truck nga 6x6. Ako ya? Asus! Ipatago ko yung akong kwartas bangko! Ba? Oo, to na! Mapawala lang ko anay kay kibutong ko yung nanay kag tatay. Ako ya, not. Oh, Mator mator. ko ya. Makadto ko sa Israel, sa Alaska, kag sa Germany. Kadtuan kong tanan nga lugar nga nabasahan ko sa newspaper. Bah! Oo. Ako man tong! Kason, makuha ko sang Sang ano? kusinero. Bah. Nga amo nang maluto sa amon kada kaon namon kada oras. Ehek! Anay ka balanot? Ano tong?
isa na kasi man ang aton nga taya-taya sa luto. Pero wala gid sang bisan isa ka numerong nagagwahaw. Anay ka balatong. Basi kung ginbaldo kita ni Madam Ursula, Amo man na gani sa pinsar ko, not. Balikan ta sa bala sa plaza, not. dali ka balatong. Mahilamos kini sa karon sang buyayaw sa akon mo. Ehek! Oy! Panot! Hmm. Pitong. Oh, Ari na ka mo? Ihatag na ninyo nga akong parte? Madam Ursula, isa na kasi man ang amon pagtaya-taya sa luto. Mugid. Pero wala man kami nagdaog. Ano ni Madaman? Baldog. Ano? Madam, bawion na lang namon ang kwarta ginbayad ng monsimo Na, Bawion namon, Madam Ursula. Wala man kami magdaog sa numero nga ginhatag mo. Siling mo, isa lang kasi mana ang daog namon. Daog namon. Isa lang kasi mana. Sa numero nga ginhatag mo. Siling mo, isa lang kasi mana. Madaog na kami. Wala man. gani man? Pila ka nakatuig gani, Panot? 30 anyos. Ikaw yung pitong. 32 anyos, Madam Ursula. Ka mga tigulang nagali sa inyo. Yeah. Kagdason, sa amo sina nga edad ninyo, nagapati pa kamo sa pakot? Ehek! Wala gani ko yan, nagapati ka mo pa? Ehek! Kung amo, baldugira kang gali klase nga marupakot nga. Amo ni ho. Oh, Tudloan ko na lang kamo kung paano mag-hypnotize ang isa katawo. ba? Para nga siya na mismong mahatag sa iya kwarta sa inyo. Ehek! Anay ka. Ano ka ba? Tudloan mo kami sa paagi kung paano mag-hypnotismo. Ha, madam? Para sa mga tao nga... Para nga siya na mismong mahatag sa iya kwarta sa Tudloan mo kami sa paagi kung paano mag-hypnotismo. Para nga ang tao na mismo mahatag sa amon sang kwarta. Ha, madam? Ay, oo. Ano sa inyo? Ha? Oh. Mas mahapos ina sa magpangayo kamo sang numero sa loto. Uti, Madam. Nagasanag pa ng imo nga bulang nga kristal? Ay, papuna to ba islan ba tereno? Ano? Ote ano, Panot? Dam? Dito, Ah. sugot ka mo? Ah, Tudloan ko kamo kung paano mag-hypnotize ang isa katawo. Kag sa sina, siya na mismong mahatag sa niya kwarta sa inyo. Oh. Ang buhato nyo, humlaron lang ninyo ang inyong mga palad. Ehek! Anay kabla. Madam Ursula, may natudluan ka na? Ay, oo Kadamo na ha. Mm. Nga abi madamong sweet kag budol-budol. Ehek! Oh. Oh? Ano si Munot? Ha? Ha? Tong. Oh, Pupuli na lang ta. Ginaga diya. ihambal pa! Sabi ko lang sa pulpito, Inap. Nagpauli kami ni Pitong nga maluya lawas Mr. Iska! Attorney Greg! Man! Eleksyon na mga duwa. Sa magbalik kami sa plaza, waay na si Madam Ursula. Napangita na mangguro sang biktimahon Kutod na lang din akong sulat ang matinawron panot sang gihul nga Negros Oriental, torne. Well, toto Panot. Ate, may ganin nag-experiensya kamo nga amos hina nga klase sang kuan manog himalad kag manog patok nga palpak. Oo, kaya kunway ka man nagkagiguro, hindi mo ka mamdudla. Correct na. Mr. S. Ano na lang, si Ring Joseph Addison. Ano ang bayan ng A Mr. contented mind is the greatest blessing a man can enjoy in this world. Correct na, Mr. S. Kung makontento naman na kamoy sa pangabunin nyo sa uma, mas dami paghit. Huwag na kamoy problema, huwag na kamoy stress pangakwaon. Correct. Ano mo lang kwarta? Ang intra nyo sa panahon, isibisyo na lang, iubra nyo na alkansiya na mausar nyo pa na pilakadlaw. Kwan,
bakal to ba? Oo na, hindi na mo mag-intrape sa mga panahon-panahon nga wala piyo. O, Sa then, tiya pa namin pangabuhi sumay. correct na, Mr. Dugang S. kapawalan. Wala na ta oras. Salamat, Tom naman! Sa liwat. Yours truly, Mr. Suave Mitz. Attorney Correct! Ginatulot sa inyo sang RMN.